Ladies and gentlemen, a pleasant good morning to all of you who are listening to me right now, particularly to the operations management class that supported this talk, and also my congratulations to the wonderful invitation and opportunity extended to me by our beloved president, Sir Inocencio J. Angeles Jr., as well as Ma'am Maricel Roldan Chavez, also Jason Equipado, and Miss Veos, who is the president of the practicum class. I gather that you are students who are about to enter into the world of work. So I want to inspire you today and give you as much input as I can so that you will be in a better position to conquer with great success, dignity, and grace the world of work. Let me start by saying that I have three important keywords for success of a new graduate. These three words constitute character, integrity, and the third one is diligence. What is meant by character? Character is your personality that is present in you, which composes your ethical nature. You're being respectful, you're being a nice person. So inborn iyan sa'yo. Mayo kag batasan, nindot ka nga tao, mayo ka pakitunguhan, you have good character. The second one is integrity. Integrity is what people think of you based on your character. So kung buutan ka nga tao, makita na sa uban, mingon ang ubang tao nga, hala, kanindot ani nga tao. That is integrity. Okay. Diligence. How consistent are you in your work habits? So that whatever it is that you do, whether it is in the morning, at noontime, or late in the afternoon or evening, your level of excellence, your drive, your stamina, your energy, your willpower would always be consistent. But since I love you very much, I would like to add a fourth word, okay, for you today, and that is gratitude. What is gratitude? It is a characteristic of a person that makes him or her thankful, respectfully thankful to people who, in one way or another, directly or indirectly, contribute to your success. For instance, will you be able to graduate from your course if there were no teachers? Be grateful to your teachers. If you have no dean and chair, be grateful to them. If you have no president of the school, be grateful to them. If you don't have parents and guardians and family members, be grateful to them. Be grateful even to people, even if they are not good to you. One of the things I would like to share to you is that you should even be more thankful to the people who caused you pain because they did not treat you well. Because by their bad examples, you owe your current sense of goodness. Hmm? For instance, before I was a working student, and later on I was a houseboy, all right? And there were people who did not treat me well, especially they scrimp on food, they scrimp on clothes,
I had no very good memories of some of those. But when I was able to get work and I was able to get helpers in the house, oh my God, I treated them well. Why? Because I did not want them to feel what I felt and how I felt when I was working in the same situation as they. So I owe my current sense of goodness to the people who did not treat me well. Ang respeto sa tao ay hindi nawawala kahit hindi ka nirerespeto nila. Why? Because inside a person is a heart. Inside the heart is a temple of God. And because of that, maski pagbuutan o buang-buangon o malituhon ang tao, there is always a certain degree of divinity inside him. Besides, kung malangit man na siya or maimpirno, it is none of your business because that is a matter that he has to settle between he or she and her or his God. We cannot make judgment on those. So, kung meron kang magandang character, people would like to hire you. Kailangan kay humility. You have humility. And then if you have integrity, meaning you have good reputation, remember when you apply, there is what we call a section in the application called um, personal references. What are those people? They're supposed to to vouch on your integrity from how they are impressed, how they understand of your character, right? And then diligence, consistency of work, and gratitude, your ability to say thank you to the people who treated you well or who treated you badly. I hope you will remember me for that. Another point that I'd like to relate to you today is how important is vision. Vision is a picture, an imagination of something that is better than you, a better version of yourself. Vision is an image in your mind of how you want your family to be. Vision is an image of your mind on how you see yourself in society, in organization, in your home, in the future. Bakit napakalaga po yung vision? Because vision makes you possess a purpose-driven life. Unsa man ang purpose-driven life? Okay. Let me tell you this na nang ako ay nag-aral, ang hirap po na pinagdaanan ko. Alright? So I was enrolled at the Divine Word College of Tagbilaran, now Holy Name University. And because we had problems of money, my father was sick and my mother was a farmer and our income was limited, I had to help bear the burden. The burden of also trying to support myself. And there were times na wala akong pira at hindi ako makatulog dahil na dakutoy na gyud ang akong tinai. Di na gyud ako mailad ang mga bitok nga nagmarcha na, kay gutom na sila, no? Di na madag kanta-kantas bitok. And so I could not sleep. I had to get out of the house in the middle of the night. And then I trudged through Carlos P. Garcia Avenue in Tagbilaran City hanggang sa may isang lighted building na hindi ko alam kung ano yon. I just went inside ug nalisang ko kay akong nakita lungon man to nga naay tao nga nagbuyod. Gidala ko sa Ginoo didto sa tukaran sa Puneraria Gomez. Hmm. Nakahila ko kay my God, I was only hungry. I was looking for food ngano napunta ko diri sa mga patay. And then nahigmata tong babae nga tiguangon na ningon siya nga, "Doy, anak ka bas gawas nga ang bana pagsulti insakto." Kung dili manang ningon magutong ahong amahan niya ang injo ko ng apelyido ug amo kay Parinti Raman mao na nga niani po ko dinhi kay nakiramay po ko sa inyo. Uy, mao po salamat. Laling ko diri la. Kana unsa man gusto nimo na man tay tinughong, na man ta diri ay inununan, na pud tay tinapang manok dari sa ni may imo naman po dinhi gatas. Ano so my eyes lit up and said, ah, there is food here. Pero nihila ko ng pikas sa akong mata kasi syempre, no? All right.
And then na-discover na ko nga mabusog da ita sa punerarya. So kamo ba kung naamoy mga pag-ampo, di ba? Ginoo, lugway in town akong kinabuhi. Good. Pero ako mag-ampo ka atong panahon na ningon ko nga, Lord, naon ta po mamatay ron ba? Kay kung naitaw sa punerarya sigurado man gyud nga naay mga nagbantay diha. Di na bata pangayo ag attendance, di ba ta papirmahon pakanon na bata diretso basta punerarya. Ano so for a number of years nabuhi ko sa punerarya. Hmm? So kalipay nako kanang moadto sa puy-anan sa mga patay. Okay. So how is this connected to my vision? Ningon mo ko sa kong kagalingon nga arang namong lisura ba nipa ang mong balay and then nami pinsa sa ilawom. So, na mga baboy diya sa amo ang nataran. I want to have a better house. Kana bitang balay nga simento, nga kulayan og puti, unya ang scene colored. Magkuto ako imagination nga unta pod masinalag na bisikleta or motor o sakyanan. Natural na gyud nga na kay very beautiful vision of your family. And then nakita po na ako nga my relatives, are also having a hard time. Wala sila makaeskwela, and then nahimo sila mag-uuman, ang anak kong daghan. I said na, my vision was, kung na gani ko trabaho, paggastuhan ako ng ubang mga bata. Taman sa makaya para pagkahuman po sila. And then, mahimo kong tulay sa ilang kinabuhi. Yun. So, that was my vision. So, as a student, whatever difficulties I had in life, kanabitang muka give up na ka kay kapoy na bitaw. Luod na ang luod ba yan ang kalisod? Hmm, luod ng kalisod. Hmm. And then I remember my vision. So I said na magagwanta na lang ko ug taman-taman aning kalisod taman sa upat ka tuig hangtod ko mo graduate. Because when I will be able to graduate, especially with Latin honors, then I will be able to have at least naman a job. Kay murag wala ko tingali cum laude, magna cum laude on summa cum laude nga na jobless. So I created a vision na ma-honor ko. So nagpalit ko og kanang bitang cartolina. And then akong suwatan kada adlaw, I will graduate summa cum laude. Every day hantod ko ni graduate. Wala ko na summa cum laude kay 1.0 ang average to 1.20, but I was able to get 1.24. So I will say to you today na I was away from the summa mark by 0.04. So manya cum laude. Octoberian man ko. So, my God, August pa gani, nagsuwat na ko og mga kuan, mga application letters. Because I wanted to get a job. Why? I cannot afford 1 month nga wa ko trabaho kay wa man tayo sa ligan akong pamilya. Low A man mi kahimtang. So I was able to get a job before my graduation at the Bohol Institute of Technology. We call that BIT. Okay? Mao na akong first job. Mm. And so, with all the passion, I went to this school owned by Attorney Junicio D. Baliti Sr. And then, I put in my intelligence and my diligence. Nagtukod ko og school yearbook. Okay, together ni Miss Melissa Angkog og ni Timmy Buaya, akong first nga editor. Nagtukod mi og The Builder. Kay BIT man nga. Text da man to nga eskwelahan, no? Okay, The Builder nga newspaper, campus student newspaper. I did my best. I stayed only for 1 semester. After that, I took a vacation in Butuan City, and then I studied my summer classes at Agusan Colleges. Kay graduate man ko og AB, so dili good ko basically teacher, AB English ko. Wala man ko license. So I took a summer class of 9 units, and then after that I went to St. Joseph Institute of Technology in Butuan City to be an English teacher. And then when I went there, ningon na si Dr. Nicomedes Salas, "Uy, maayo kay bulanon ka." Ayun na siya, no? Hala, kana si Junicio Baliti, kabatch mi ni ana nga working student dito sa University of Bohol. So dito ni ka nagsugod sa iya. So iya kong gipangga ba, yun ana. So gihimo ba lang ko niya dayon nga
Chairman of the English department, asa ka ana? Fresh from school, 21 years old, nahimo na dayon kong chairman of the English department. Okay. And then, wala pa man adto nga panahon ang newspaper sa HCIT ingon siya, pagama dong. So, ako ang original gayud nga nagmugna anang the HGIT Collegian. And then after that, the technologies nga kining uh, unsa ba katoy pangan anang yearbook. Yes, yearbook. The first yearbook of the school is the technologies. Until now, naapa na sila karon. So I put in all of my energy to help the school. And then while I was a teacher for 1 year, nag-eskwela ko sa Oriosog Masters. And so nagtuha ko sa una man ko dili pa man stricto ang ano deep ed or ched, no? So I was able to enroll into 5 subjects, 15 units, and then 5 subjects in the second semester. So I was able to finish everything in 1 year. That was 1983. E di siyempre na naman kay qualification, ako mga maestra ningon nga, Jin, join ka na mo dari. Kay qualified ka naman mo tudlo. Kay na naman kay masteral. O pa lang kay thesis. And that ushered me into my employment did na sa Urius. Okay, the dean at the time was Mrs. Carmen Yek Yek. All right. And so they took me in, and then to make the long story short, I left SGIT for after 1 year, and I went to Urius. From 1984 to 2004, for 20 years, I was there. That is where I bloomed. All right. What can I tell you about my life story while I was working? Kana bang dili bitaw ko mangwinta og oras? Kung naay mga committees, mo-appeal jud ko ni ana. I-appeal na ko ana so nga puno naman mi Jane ko nga what about kanang kuan kan mag-decorate? Wala pa hinuon ibutang ko diha. Basta mag-decorate. Hmm. And then sa program ba kanang pwede ba kog tagaag speaking part na dili ba ako sikat kay kuan baya kanang ordinary pa nga teacher. Puno naman na naman tanan pwede na lang nga ako ang waya magiliw. O kana hinuon wa pa kay kisa may tamo voluntaryo baya magiliw. Okay. Na na ba bayang magiliw? Sige ako na lang mga G. So, mga G. Then and the best speaking part nga nahatag sa ako in my early years was closing remarks. Kaya wala gyud taong ganahang mo angkon anang dapita. Kaya pag ingon pa lang daan nga, next number in the program is closing remarks, panindog naman itong mga tawag manguli na. Dito ko nakita window of opportunity. Gihimo na akong oration ang akong closing remarks. Kung di kinahanglan padugaan ako luha, giluhaan ko ang akong closing remarks. Nga, kung pwede pag mulabaw pa ko sa message, ang akong importansya o value, gibuhat na ko to tanan. Ang sa murag disikat kintahay ko ba, no? Then after that, nag-MC ko mga program, dili ko maningil og bayad. Ni apil magani kog MC na Miss Gay sa Kabadbaran, no? Dili pa uso ang bayad-bayad, basta importante makasalida. Okay. Why? Because I wanted to learn. Yung dayon nga, naate program sa ano sa community, apil ko. It was in these voluntary activities that I joined that I learned a lot of things. And people value me na pwede di ay ko nga makatrabaho sa uban. Because one of my problems when I was a student was that I was always focused on creating good grades, achieving good grades. And because of that, dili ko ganahan og grupo. For example, we had a research in adolescent psychology, and then tanaw ba na ako nga na kung kani ako makauban na mahinay ang akong trabaho. Gusto ko nga ako rang usa para walay sabad, di ba? Walay sabid, and then I will excel, ako ray makakuha 1.0. Because I was always highly competitive. Gusto ba ako masuma cum laude, di ba? Okay. And I realized na dili man na maayo. Because after I graduated from school, pagtrabaho na nako, dili man mga bright ako mga bata. Okay. Dili po mga suma ako mga kauban nga mga teachers, ordinaryo sila. And so, kung mag-inadto ko sa kumatasan nga I want to be alone, wala mo sa gukom nako, no? Nobody would like to work with me. And then, malituhon para ba gyud ko sa college pa, ina na,
maliton in the sense na prangka bitaw ko mosulti. Dili man rin maayo ning tao nga prangka kay maulian ang buot pero di man malimtan tong imong giprangka nga sakit. Okay. So, I learned to train and discipline my tongue. Nga kung dili ganindot akong isulti, I just would not let out a word. If what I say will not heal people, will not give happiness and joy to people, I would rather keep my mouth shut. Yun. And then, ang akong corona pagka magna cum laude, kinanan akong tanggalon kay tayao na siya. And then, dili ko magpa-notice nga bright ko. Para ang mga tao, dili mailang sa ako. And so, I kept quiet most of the time. And then, kung kinahanglan na yun nga mutingog senaro hapos, mutingog ko to give ideas. And then, ako bitong gipakit sa akong kagalingon na parang kaaya-ayang lira that when I talk, I am always smiling. And then I became very respectful. O ingon ana, no? And then I try to stop myself from, pushing forward all of my agenda to allow other people's thoughts to come into me. Nga mutuo po ko sa ila. Diba? So, maski pa, og di ko mo-agree sa imong idea, respetuhan ti ka, og di ko na ko ipakita sa imo nga wa ko ganahin sa imong idea. Yan. Because I realized that that is the key to survival. Tanawa ra gutong ubang mga cum laude, manya cum laude, mga summa cum laude, nangatanggal sa trabaho kay maldita man. Kay in their world sila ray kamao. And no organization will hire you if you are not teachable, if you are not humble enough, if you are not a team player. Oh, yon, no? Okay. And then after that, mo, I finished my master's. And then I enrolled in a doctoral program. For the entire Urios College, and Urios College was the best school in Caraga at that time, there were only two doctors, the president, Dr. Juanito Lau, and Dr. Socorro Alquino Rosales, the vice president, ang tawag ato academic dean. Sila lang duha. So Dr. Lau was a summa cum laude in PhD from Santo Tomas University. And then si Dr. Rosales was a graduate of her doctorate degree from UP. So mga tag-as dito sila, no? Yun ana. And so what I did was I went to school. Nag-enroll ko dito sa Xavier for one summer. Di na ko makaya kaya na ko ang kalisod. Ba? Kaya na ba po gamay nga talino. Di na ko kaya ang bayad kay, I, I paid for myself. And then, I transferred to, ano ba yun? Mindanao Polytechnic State College nga dating Don Mariano Marcos State College. Yon. And then dito ko nahuman. Unya ang bayad gani adto no kay 600 pesos ra per semester kumpara doon sa 2,000 sa Xavier. So dito gyud ko nabuhi dadto no. Okay. And then gingnan ba ko sa akong administrators nga na maka-eskwela nga mura man ang guna sila og vocational kay atong time man good mga technology ba ang mga kurso sa Don Mariano or sa Mindanao Polytechnic State College ni ko nga mura man ko ako ma-afford sir. Sa gilan kay magtarong lang ko sir sa akong kahimtang kay para dili pod maulawan ng Oreos nga naay doktor diri nga faculty nga dili ka mao. Nahaladong. Ana. To make the long story short, I finished my doctorate. And when I became a doctor, more invitations to speak, gikan sa mga rally, sa mga pag-rebuild mga maestra, nag-appeal ko ni adto, ngadto sa mga eskwelahan. Niabot man gani kog magkiyangkang. Yes. Di ba na ay Adventist school diha, no? Oo, niabot ko dadto. Gamay pa kayo kalsada, jeepot pa. I sleep there. Oo. And I did not say no. I was even a speaker sa mga kanabit ang Christmas party sa mga karnihan, salangihan, kasin man ako ang president, ato ko dadto. O, maski pag sa basketbulan mo, ato ko dadto. Meaning, I never said no to opportunities to help other people and in the process develop my expertise. Okay, to make the long story short, my name rang a bell kung mayingon ka og Butuan City. So alam mo naman ang sa Urios, kung naa kita mga bangko mag-seminar, na mga TESDA mag-seminar, na mga mga eskwelahan, if government and
private agencies will be having trainings, they would always think of where to find the speaker. And they would always think of Urius kay mo to ang pinakanindot nga inspirahan. So when they come inside, because um, I love so many people, and then so many people love me, mingon sila nga, si hapos ang kuha kay Bibo na, makatawa kag taman-taman, makaihi ka pagkatawaan na, no? At the same time, practical na mo learn pa kaniya na. And so I got all these invitations. Okay. Now, what is the moral of the story that I want you to learn from me today? Never say no to serve people, even if that would mean sacrifice of your time, sacrifice of your efforts. Hmm. I'll give you one example. I was a thesis advisor before. I had a student na pangalan niya Fibrito sa masters o sa PhD. Sa masters, yun siya, Sir, karong Sabado naman akong defense. This coming Thursday, my parents will come. Ibaligya among baboy, aron nga sila mubayad sa akong defense. Niabot naman ang Sabado, wala man nakatugbo ang iyang parents sa Gauwan. Gauwan sa San Luis. So ang nanabuad to na, hala unsaon naman ni? Niabot naman ang kwan ng taga DepEd, DepEd pamanggod at sakop ang graduate school sa una. Niabot naman ang magbingon ko nga, ma'am, ato na lang i-postpone niya. Gikan masagayan, di ba? Di masuko na sila. Dagan dayon ko from the second floor of the building ato ko sa bookstore na si Ma'am Aurora dito, no? Aurora Ibanez, bookstore manager. Ma'am, pautanga sa ko mo kwarta ibayad aning bataa. And then ma'am, pag timpla ra gyud ka ng kuan ma'am kanang mag-donate na lang ka og kanang what is this? Sandwich para itabang nato ni Febrito. Tabang mo ang bata. Ma'am kay Loy. Oo, sige, sige, sige. Okay. Nakabayad si Febrito sa ako after 3 years. Okay. And so, uh, did I regret? No. Kana MA man siya. Pagka MA niya, nakakuha sa trabaho. And then PhD pa. Okay. Wala lang niya nahuman, kay nagama man sa balay. The point is, asa ko ka mangitag advisor nga mapay mo tapal para ma-defend. Di ba? And then when some of my advices, they come from other places, like Cotabato, Surigao, Maagusan Sur, okay, mindayon ko nga, ayun na, pagkaling uli-uli, kay so that we will be able to do your work. Saka, sir, man na magkay ibayad sa hotel. Saka, ayun na, pag-hotel, ato ka sa kong balay. Hmm. Libre. Ana, taga-taga kwarto na to. Hmm. And then, matug ka. Oh, libre. Mukaon ka, maligo ka, libre. Para wala na kay gasto. Ako hindi na akong nanay. Ayaw na na siya paningli kay tabang nga to na sa tao. Asa ba po ko gikan? Gikan ba po ko lisod? Okay. To make the long story short, taghan ko advices kay iya naman kumutabang sa ila ha. To make the long story short, halos tanan gyud akong gi-advise na human. Kaya ning kamit gud ko nga sila will be able to step on their dreams so that they can reach the sky. Ayan. Now, with that, I would like to focus on quality work that can trigger a result called customer satisfaction. I would like to tell you at this point, ladies and gentlemen, that there are three levels of customer satisfaction. The first one is customer satisfaction. The second one is customer delight. The third one is customer intimacy. I will explain this to you kay kung haniti ganing kani ani no, sus my God. Magdagan gud og linya ang mga tao kuhaon ka sa ilahang kumpanya. Okay. So customer satisfaction, example ha, musod kag restaurant. And then mingon ka nga, "Gihaw jud ko day, tubig bugnaw be." Paspas kayo tagang ka tubig bugnaw. Salamat day. Okay? So kung unsay imong ibungat, mao'y ihatag. So, when you meet people's requirements, that is customer satisfaction. Pero kung pag-abot nimo sa lamisa kapag ganing ka kalingkod, niabot dayon tong waiter itagaan kag tubig nga bugnaw, ba tagaan pa kag gamay nga platito nga man nga libre man ni ma'am basta muanis amo hala, gitagaan man ko pag ganing ko moingon. That is customer delight, di ba? Ingon na no. Okay. Pareha ba magtiayon panalitan mo? O di syempre, naglakaw man og Monday to Friday imong bana, di ba? Di pag uli mingon ka nga, "Oh dad," no mingon na mama nga, "Mami, schedule ba yan nato ron?" Hmm. Okay dad. Oh, yan. Customer satisfaction, di ba? Pero kung
Pag-abot niya sa nga, "Naligo na ko dad." Oh, that is delight. So, the third one is called customer intimacy. Now, mao ni karon siya ang game changer. So example ba no? Sa customer intimacy, nabitaw tay CCTV, di ba? Natay CCTV. Ang tindahan, example lang. So pagsud sa mga tao, makuha gyud ang picture sa ilang nahong. Unya, mamili sila. So, bantayan nato kung asa siya ni adto una, no? Kung ni adto ani una nga mao ni ang iyang giukay-ukay, and then gipangutanan nimo nga, "Sir, unsa day okasyon?" Sa nga, "Birthday man gud sa akong misis." So, "Unsa may gusto nimo, sir?" "Mahilig gyud na siya perfume day kanang dili kay isog bitaw." Sa nga, "I-try ko na nimo na, sir." Kaningon ani. Sa, gwapo lagi na siya nga amoy ay. Sige kanin na lang day." Okay. And so, nagbayad man sa credit card, di na ka kinahanglan mangutana unsa iyangan. Kay you cannot use the credit card of another person kay kinama kay ID. So paghatag niya sa credit card kay lakas pangalan ay nga no. Paglakaw niya, "Thank you Mr. Torres. Okay. Keep safe and God bless. I hope you will have a wonderful celebration of your wife's birthday. I pray for your success." Okay. Uy, hala, tawag sa ramay sales girl nga mag-ingon ana, no? All right. So, immediately paglakaw niya naman kay notebook niya, butang nimo unsang adlaw. Hmm. Okay, unsang adlaw ron, and then birthday sa iyang wife, pangalan sa tawo, unya unsa iyang gipunit. Anya na. Plus, kadtong CCTV gikuha nimo iyang picture, nya imong gipilit diri, imong notebook. So imo tong memoryahon. Mingon ka nga, o karong semana ha, naa may mga tawo nga naay mga event like mingon ta nga anniversary sa kasal, or birthday sa anak, birthday sa asawa, imo nang timan-an. Unya kay niabot magbalik to si Mr. Torres. Ito nga, "Mr. Torres, I am so happy to see you." Nakura si Mr. Torres nga, "Uy, kailaman ka lagi na ako dahil." So nga, "Yes, don't you know that a year ago you came to the store? It was the birthday of your wife, Eileen. And then, sir, di ba paborito ni mo nga brand kani nga matang sa perfume? Nga, okay. Oh, sir, nara ba tay bag-o pod nga amoy sa perfume. Tanawa ko no, sir." So nga, lagi ganahan ko sa nga perfume ay, for example, Bulgari. Ganahan sa Bulgari. Be, asa may ubang mga bag-o din here. So, marg okay. Mag-isog man day. Kani, gwapo. O kani na lang day. Okay. Unya, sir, ngano nga perfume raman. Nga ang Bulgari, naman po na siya uban nga mga tinda. Example, tanawa ra gud sir, oh. Uy, kagwapo ba ana nga kuan kana bitang unsay tawag anang mura bitag panyo nga dako, mura bitaw na siya sana siya? Basta kay panyo nga dako nga lamig kulay. Ganahan gyud ako miso. Sir, kung mabiyahe bitaw siya kanang pwede man nagibutang sa iyang ulo kay para nga dili mabugnawan ang iyang ulo sa aircon. Pwede po ni siya sa iyang ilubag dari, inaana ba o mura bitaw siya kanang stewardess niya ma-formal siya. So, gwapo lagi po na dere ba? Okay, nahala ako nilang apilan ana. Okay nga na. "Thank you so much, Mr. Torres. I hope and pray, keep safe, and then God bless. Till next year." And so after that, kung ma-birthday ang iyang anak mo, ana sa imuha, kay nasuki naman. Oo. That is customer intimacy. And then, kung mag-birthday na ang tao, kung siya pa tayo mag-birthday, di ba nga, "Sir, nami mga giveaways karon, pero kinahanglan mo pirma ka dari." Sige, sige, day, tagaay ko kanang giveaway. And then, naman ni Kuan, kanang cellphone. Okay. Paglakaw ato, imo dayon tong naman cellphone number, imo dayon textan nga, "Thank you, Mr. Torres, for dropping by our store. Okay. I hope and pray that you will be successful in your career. Keep safe and God bless to your family." Ano din ang, di, "I am LV, okay, your sales representative." Okay. Di mo balo sa siya dito nga, "LV, thank you, mga yun ana bitaw." Oh. Kay balo makaganon sa iyang birthday, so, di ba, 1 week pa. So, "Let me greet you, advance happy birthday. Today is August 1, but your birthday will be on August 5. If you have a chance na may time ka po, drop by the store, you might like something for yourself." O, di ba? Nawasa ko nagkapangita ko nag-asa kag sales girl nga pangitaon nimong birthday, pangitaon nimong mga celebration unya, pas i-greet ka. That is something else, no? Maingon sa kang hala.
Hala, kay bulungan ni bayhana ay, kay bulungan ni lakiha ay. That is customer intimacy, which is the game changer. Okay. Yun. So, another point that I'd like to share into you is, be sensitive on what other people need. Even if they do not tell you, help them voluntarily. Okay. Example, paborito gyud ako ni sa nga incident kay kasagaran may tabo sa ako kanang bitong magsakay kog bus, all right? And then naabitaw ay lalaki nga nadagbata, nga nagdag-asawa, and then kulang ilang pretty. Unya magjukti sila, mag-away sila sa kuan ba kanang bang mag-away sila sa konduktor unya ingon nga alam, naog na mo diri. Nga na kay kulang yung kwarta. Ang ama pud ang konduktor ang magtapal, no? So napay right ang konduktor nga panaugon kay kulang man ang kwarta. Makadungog gani kami ko nga akong duolon ang konduktor nga pilay kulang niya sa nga 110 nga. Ayan na panauga ako na lang magbayad. Kaya nagtabo po na ako na sa una nga nalimtan ang akong wallet unya wala ko gikabayad. Unya time na pud karon nga makabalus pud ko ba sa kaayo sa Ginoo nga gihatag sa ako. Kaya naluwas po ko sa una, no? So paborito ko na ko na siya nga part. Alright. Then another one, kana bitong muana ko sa plaza, magsuroy ko. Unya na bitaw bata nga mura bitaw kanang maibog bitaw maglaway bitaw siya anang na mga ice cream nga manglabay or minsan nga, mama, mama, palit ko ng balon, mabi, palit ko ng balon ba niya, mag-inak-inak ng bata niya, maghilak na kay papalit. Wala kita kwarta. Hmm. Akong palit ko ng balon. No? Mrs., pwede ba ka ng ako ang mopalit sa balon kay giming ako sa akong pagkumangkon ba. Malipay imong anak, malipay na pod ko Mrs. So, hamo ba? Nahala sige. Hmm. Pila ra ko'y kantidad sa balon nya. Kana bang ang bata ba nga nasakit nga malipay bitaw siya nya moingon bitaw siya salamat. Nga na no? That is more than enough, right? Ganon. And then diri sa Cagayan de Oro where I am currently based, um pag naog nako mag-jeep raman ko no. And then naa sa atbang sa Chowking. Nga naay tigulang diya nga babae ug lalaki pero dili na sila pirmi mag-uban. Okay. And then mangayo na sila og kanang limo sa ako. Mingon man ko nga, "Manang, ikapamahaw na ba ka?" Sabi nga, "Wala pa lagi, kus Ginoo." Lisod gud among kahimtang doy. Wa jam mo may trabaho. Among mga anak doy nangaminso pod, lisod pod sila kahimtang. Mao ba? O sige, pamahaw. So instead nga 5 akong ihatag, gana kog 50. Ba? Okay. Anahala, pamahaw dadto. Nya kana imong bana, naapay sobra bisag taong na lamang ug sabaw ba, di ba? Sabaw ba sa ulo sa kanang kuan, kanang isda paliti. Nana no? So, na-notice na ako nga ang tigulang bisan pa mag-uwan-uwan, magtalithi, mag-apos-apos gayud siya nga ma-compute naman gud niya ang akong oras nga before 8 o'clock niya abot na ko dadto. Nya pag naog niya mo sa, "Sir, good morning, sir." Nakasabot na dayon ko ni adto, no? So, ako sang tagaan. Nga no, tigulang na good in town. Nagkapakapa na in town sa Glakaw. Alright? So para sa ako, di pa man tingali po na masangla ang akong balay nga maghatag og 50 ng tawana. Mananagani kinay mo greet sa ako nga malipay, di ba? Og mouli ta moingon ba rin ng imong kapamilya nga, "Uy, maayong buntag, di ba ya moingon amen ko sokol." Nga na ra ba ya? But this woman, murag ako ang tubag sa iyang mga tinae o mga wati sa iyang tiyan. Di ba? Oh, all right, that is it. And so, as much as possible, ayaw na paghulat nga madato ka para ka makahatag og charity. Because charity does not mean giving away something that is already extra that you need. That's not charity. Okay. Charity is you have something that you need. You have something that you keep because you value. Pero na may uban nga nanginahanglan, mao tong imo na lang puto siyang ihatag. Okay. All right. So kana bang gikinahanglan nako ni pero kinahanglan man tag kwarta, but between me pila baya pod akong sweldo na baya pod ko'y gamay nga kahimtang. Nya kani nga gyud wa ko'y pamahaw. So ako na lang siyang tipakan ako og 50. Mm. Pero kung 18 pa iyang edad, mingon jud ko nga doy. Tagaan ka nako karon pero pamong og trabaho. But she is no longer employable kay si tinta naman ta edad adto, no? Okay. So which means na buksan palagi ang ating puso
So that makikita natin ang Diyos na may mga pangangailangan, Diyos na may pangangailangan na nandoon sa katauhan ng mga tao who are in need. Okay? Because when you help other people, you are serving God. How can you serve God when He is a spirit? So you have to serve His children, His people. Okay? So that He will be happy about you. So, ang akong prinsipyo sa kinabuhi is that I answer the question, ngano tuod to nga natawo man ko? Why did God create me? Ngano nga natawo kintahay ko ba? Okay. So, I try to answer that and the answer came to my mind na uh, gipakataw ko para nga musunod sa mga utos sa Ginoo para nga mabuhat nako ang gusto niyang ipabuhat kay nagtukod siya og gingharian dinhi sa yuta. Because of that, I will follow him and I will serve other people because I am serving the Lord instead. Para nga pagkamatay nako akong kalag makauli dito sa gingharian sa Dios. Kay iyasa man nato ng atong mga degrees, ang atong mga salapi, atong mga balay, atong mga profession, kung manglimbong ta sa atong career, manglimbong ta sa atong negosyo, and then manglupig tag mga tao, just so we will be better than them or richer than them. Aapakan natin ang kanilang karapatang pangtao. And then in the end, ang imong kalag dili man kaadto sa langit. Kaya remember, una-unaon nimo ha. Okay, like sa case nako, akong amahan namatay at the age of 67. I am 60 on August 6. So more or less 7 to 10 years I will also be dead more likely. Ayun na. So ang akong kinabuhi ko tubra sa mga 70. Pero kung mamatay ko ang akong kag infinity, right? Forever ang akong kalag. Imagine kung akong kalag masugba sa impyerno. And then until forever na ako dito. Okay. Unya ang akong life 70 ra ka tuig. Hmm. So atong siguruhon nga while here nga buhi ta, nga ngato ang kinabuhi is worthy of human dignity nga ikatutuwa ng Panginoon. So that pag namatay ta, di ta mahadlok kay kabalo ta nga paingon ta dito sa langit. Okay. That is why sa akong observation ba, tingala ko kay nga naman gyud ang normal nga tawo nga mahadlok man mamatay. Kung pwede pa isibog ang pitsas kamatayon, isibog yun. No? Nya makalingaw dagan, makalingaw jogging kay para nga di maabsan sa kamatayon pod. Okay. Why are people afraid of death? Essentially because they are not certain they are going to heaven. Kay kung ikaw sa feeling nimo sa imuhang gibuhat sa kinabuhi, nagtuman ka sa Ginoo nya may langit ka, if that will happen to me, I hope it will. I will throw a party even before I am dead. Malipay ta mamatay, ma-excited ta mamatay, kaya makita na natong Ginoo nga no mahadlok man ta. Pareho karon sa COVID. Nga, ayaw pagawas sa balay, unya di na lang ta magawas sa trabaho. Ayaw pag ato palingki kadahang tao nyon, salamat ta pagsabaw isda. Di na ta makakilaw og bangsi. Oo. So I still go and I said na, well, if it is my time to go nga ma-COVID ko mamatay, then I will be happy kay makabalik nimo ko sa Ginoo ni ana. I cannot go on living a life na mahadlok kung mamatay sa COVID. Okay? It's just that. Because what matters sa kinabuhi nato is the quality of life, not the longevity of life. Dili kung gaano ka kahaba ang buhay, kung ano ang kalidad ng buhay. Yon. Another point that I'd like to share to you, which is useful sa inyong journey sa kinabuhi, is this. Always keep a forgiving and forgetful heart. Unsa man ang forgiving and forgetful heart? Sa tanang mga tao nga nakasakit sa imong kinabuhi, pasayloas sila. Unya, kalimti ang kasakit. Choose to remember the good things. Di ba? Alright. Example, kung helper ka, unya maldito ang imong amo, unya kay na may mga sudan nga sobra nga padong na pud sa mga panos, gipakaon mo si muha, wa man ka mahilo, di man putos sa panos. That is something na maayo niyang gibuhat. Remember him for the good deeds. For the bad deeds, pasayloas siya. Ingna mo kagalingon, when it is my turn to be like him, I will do the opposite. Yun. Kaya if your heart is forgiving,
of people who have done you wrong. If your heart is forgetful of the heartaches that they have caused, then your heart is more at peace, more happy, more blissful. And then, the reward of a forgiving and forgetful heart is a very good, peaceful sleep. O lagi, milyonarya ka, daghang ka mga sakyanan, puyo kag kanang kuan, kanang mansyon, pero di ka katulog, ug unahuna kung saan ni pagbayad imong utang. Di ka katulog ug kahadlok nga basig tulison kag patyon ka. Di ka katulog magunahuna nga basig dili mabayaran ang mga utang sa mga tao sa imo, mapuking puhunan. Yan. And so, para sa ako, I live very simply. In Cagayan de Oro, pagkamay, marag usara ko na kwarto akong balay. Nanadiya ang kusina, nanadiya ang CR. Okay. Na ako'y gamay nga ref, pero wala lang ko'y TV. Kay parang ug magabi di ko mag-atang sa mga salida, matugkog sayo. Because I sleep early. Magkaon ko alas 6, 7:30 to 8 natug na ko. And then hagok na kay wala man kay problema. Ngano? I have forgiven and forgotten all the people who caused me pain. Yon. So, strive to have a peaceful life. Para ba ning utang? Okay, kining utang no. Di man to kalikayan nga kung naa kay sweldo, maski wala kay sweldo na kita mamaylo. Inana no. Ang akong role sa pag-utang mao ni. Kung akong kwarta naka-budget gunan siya panalitan mingon ta nga bayad sa tubig, bayad sa suga, di ba? Bayad sa PLDT, nga putlan gud ko di ko kabayad, hindi na ko ipautang eh. Bala na siya mangita sa lain. Ako ra bray taos kalibutan 6 billion matatanan. Kinanglanon na gud ako siya. Kaya kumingon sa ako lang bayaran pagka Sabado, di sa makabayad, maputdan ko pagka Domingo. So, kung mapautang man gani ko sa tao, it is with the idea na pwede ran di ko niya baydan. Right? Yes. Pwede ra nga di ko niya baydan. Alright. That is a very important thing. Kaya nga no, kung makitaan ko mo ang tao ba nga lisod, for example, I had a staff before in my office, kana ko mga staffers, na sila yung mga parents nga nasakit, nga dili malukat, katong usa ganing kay ayang husband, cardiac arrest, pero wapod matin, magrabe, kay primero pa man to ang cardiac arrest. So nanawag ang akong sekretary sa ako nga, sir, naaman ko diri sa hospital, sir, pero dili man gud mi madawat kay wala lagi mi down. So ni dagan ko naka-shorts gani, dagan ko dito. Hapit ko sa ATM, dako kwarta. Ako sang giingnan nga, kumusta naman ka dong? O lagi, magpa-admit unta ko pero dili man maski pag na ako'y affiliate, kinalan man gyud ako nga nae down. Akong gitagaan og kwarta, akong gilukot, akong giingnan sa iya nga, oh, i-down na siya diha sa cashier. Niningon dayon ang akong sekretary nga, hilak siya nga, salamat gid sir. Kanang ako lang gyud ang hinay-hinayan og bayad sir, nga makabayad ra ko. Nakabala man gyud ko unsa siya kalisod. Di man gani niya mabayadan na matag adlaw nila nga panginahanglan. So ningon ko nga, ayaw nagbayad di para wala na kay problema hon og una-una. Di ba? Oo, ako nang ihatag sa imo. Ano ba pag uli nako kanang wala na kayo naon ba nga kinahanglan makabayad, di ba? Nya siya pod makatulog siya kay di na mama si utang. Okay. And then asa na okay na to no, okay na to siya o. Ay, padung na mo gawas sing nga sir. Napalagi excess na mo sa PhilHealth. Yeah, pila man. Okay, bayad. And then pagka Marso, ang iya man kong anak nag-eskwela sa private school. Ningon siya nga, sir, akong bana ba, 2 days na gyud nga nagmotor-motor o pangita og kwarta kay para makabayad mig full payment kay di man maka-final exam ang bata. Nya di gyud ako maako sir nga mingon ko sa akong anak nga, day, dili pa man jud ka maka-exam kay pa mag-ibayad si mama. Sakit ka na sa kananay sir ba? Mo ba? Pila? Akong gibayadan. Sir, ako ra gyud na hinanay bayad. Ako na nang ihatag sa imo para makatulog kag sakto. O, di ba? Alright. Nganong nga ako matong gibuhat. Kay siya kuno sa iyang trabaho mo ra bayag pa iyang income. Na ako'y income sa eskwelahan. Nagtudlo pa kog pila ka eskwelahan. Nag-lecture pa ko sa pila ka mga organization. Daghan man kog racket. Mabuhi man ko. Okay. Pero siya maura gud to.
Nya despite kung pila ra yang sweldo, nakapaskwela ang anak, nakabuhi pag ginikanan, nakabayad pag renta, nakabayad pag suga. Maka-imagine ko nimo giunsa, nakakaon pa sila. Oh, di ba? Okay. So which means na be generous. As I've said, ayaw pag-atnang nga ikaw madato para ka manghatag. Kay mamatay ka ugma, wala na kay chance. Okay? So that is a very important sharing nga akong ihatag ninyo karong buntaga. Okay, karong hapuna. Now, how will I cap my how will I how will I end my talk to you today? Ingon ani. Ayaw pangitag shortcut. Walay shortcut sa kinabuhi. Ba? Kung shortcut ka, kinahanglan ka mabuhat og dautan para dali ka mo dali ka madunahan, dali ka ma successful even nga wala kay investment sa imong effort. Okay. All right. Don't look for shortcuts. I'll give you an example. Kung sakaling kinsa man sa inyo who will be graduating this year, March, di ba pag human sa graduation na ay summer? Pagka summer, school na din kag masteral. Bahalag mamunit ka mga binuungan o magama ka diha og uling para ibaligyan ni mga imong tuition, do it. I did that. Hindi makuguling sa una. Hmm. Why nga kinahanglan ka mo eskwela? Because after 2 months sa summer, naa na kay 9 units. And then pagkahunyo, immediately, kung mag-apply ka, you are better than the others who just graduated college. Kaya na naman kay 9 units. Right. Wa pa man kay trabaho, volunteer. Kato ako mga estudyante, ako sa lang giinan pag volunteer mo. Hmm. Ang usa gani magna cum laude wa pa mao pa sa kitag trabaho. Ako sang giingnan. Pangitag bangko nga ideal nga ganahan ka ana mo trabaho. And then ingna ang manager nga, sir, mag-volunteer ko diri para makat-on ko. Ayaw ko swelduhin ninyo. Ipakita na ko sa inyo nga naa ko'y pulos diri sa inyong bangko. So nag-volunteer siya, volunteer. Wala rin 6 months insa nga mayo ni mong trabaho dai. Wa may problema sa imo ba? Wa ganing kay sweldo. Ang uban gani malate nga regular na sila ikaw sayo ka gid maari diri ba. Kung dili mautron na imong batasan dai, maayo gud kay nga amo kang kwaon diri. Di nakuha siya dayon. Kaysa maghurat ka o kinsay mo dawat nimong pagboluntaryo. Daghan kag paboluntaryohan. Kinsa man kuno opisina nga mabalibad nga nay tawo nga mosilbi, libre. Di ba? So dawaton kag yun. Alright? And then, niabot ng alas 5, ayaw pagdadalig uli. Ang nga, ma'am, hapit naman alas 5. Gusto unta ko, ma'am, nga mungtana kong, unsa pa ba'y uban nimong ipatabaho na ko, maski pa og mulapas pa sa alas 5. Buhaton ako na, ma'am. Ay, hindi. Malisang ng tao din. Uy, kagwapo ba ng bata ag work habits? Ba? And then, do your best. Nakadiri sa opisina, nakita man nimo nga ang CR hugaw, limpyuhi ang CR. Okay. Anya, na may janitor, pero nakita man nimo nga napuno na ang basurahan. Dadaan ang basurahan. Na ilabay na siya. Ayaw pangwinta. Kasi imong balay bito, di ba ka manugog tao nga laing tao ang mulabay sa imong basura. Laing tao mo limpyo sa imong CR. Kana bang, what are the 1,001 ways nga mahimo kang useful sa imong gitabahuan? Ayaw pangwinta. That is why ako, bago man akong masters, nag-doktor ko. After ko na-doktor, nag-eskwela ko glaing nga doktor. So, ako ang primerong tao nga buhi sa Pilipinas, primero ha, nga nakahuman og 5 ka doctoral degrees. Why? Para nga magamit na ko ang akong oras kay atong time sa Orios man gud kana magud may principle pod of seniority, di ba? Okay. Sayo ko na doktor, nya mas bata pa kay sa uban. Ang nga magibutang ko nadto nga naa pa may mas labaw pang qualified sa ako kay senior man sila. Nagulat ko sa akong panahon. Ba? Okay. Gumikan ka nagulat ko sa akong panahon, wala kay buhaton og weekends nag-eskwela ko pirmi. Okay. By the time nga na-promote ko as planning officer of Urios, okay, pila na akong degrees nga nahuman. Ang tawag ba na make hay while the sun shines. Okay. Kaya magamit na nimo na. Okay. So, when you enroll in a master's degree, kinakailangan nga naa kay mantra, nga naa ka ba'y prinsipyo, mingon ka nga.
Nag-enroll ko sa master's degree kay gusto kong mag-graduate nga doktor or PhD. Kaya kung di ka mag-doktor, useless man imo pagka-masters. So, ni-enroll ka sa masters because you want to graduate as a doctor. Kaya asa man ibutang ang usa ka tawo nga nahuman og college, nahuman og master, nahuman og doktor, ang maghimo kag janitor, right? So nato kay kapalaran. Kung maayo kag batasan, character, kung maayo kag reputasyon, integrity, kung maayo ka mo trabaho, diligence, unya mapasalamaton ka sa mga tao, okay? You are grateful, makulog ka gyud kag insakto. Alright? And then last na lang gyud ni. Ayaw hunahuna ang kanang imong sweldo para ra na sa imong kaugalingon. What are you entitled at are this? Food, clothing, shelter. Mora ng tulo. Kung mosobra na na diha, bahini ang uban. Tanawa sa imong kapamilya, imong mga pag-umangkon, mga igagaw. Kinsay na ay desire mag-aral, but they do not have the means. Tabangi. Hmm. Ang akong mga napaeskwela tingali, kapinas dosina. Mas lagmi pagod sila mga balay nako. Kay maayo man lang mga kurso din nabingwit pod sila dito sa mga kuan, mga mga maayo po kurso nga mga banahon. So nakabalay sila eksakto na pwede mga sakyanan. So muli ko sa Bohol, tabuon pa ko sa Pantalan, tabuon pa ko sa airport. Okay? And I'm happy for them. And then nakagasto sila sa ilang mga ginikanan, nakagasto sila sa ilang mga igsoon, nakabalay pa sila. Kung ako sila gitabangan, so, di ba? Asa man to sila paingon? Manakara sila glubi. So you see? Hmm. Because what you will earn from the fruits of your labor is not just for you. It's for also for your family. It's also for other people. So example, kinsa man ninyo nga naay ginikanan nga wala pa ni abot og 40, wala pa ni abot og 50 ang edad. Kay bata-bata pa, pero wala kay trabaho kanaras balay. Kung makatrabaho na kabayari lang SSS. Mas lower na nga bracket. Why? Para kanang imong nanay pag maabot na ang panahon nga maabot sa 60, na siya pensyon, di na magsalig sa imo, di magsalig sa mga anak. Nakamamatay siya, ang yang bana may makaangkon atong pensyon. Hmm. See? Imagine that one. Okay, ako bitaw, I have a helper in the house, silang daday. 25 years na siya sa ako. Hmm. Among gibayran ng SSS, so karon nagpensyon na siya kay 63 naman ang iyang edad. Gibayran na mo ang St. Peter, andam kung mamatay siya, malubong siya sakto. Okay? All right. Before amo sang gitagaag PhilHealth kay para nga umasakit siya, di na may makabayad dito sa ospital. Diyan ako pag usang giingnan. Wala naman ka nakabalay o para sa imo. Kay naa man ka diri puyo. So, naa man kay kwarto diha. Okay. Kung puyo ang imong anak, sige, libre mo diha. Hmm. Stay there, ug diri ka na mamatay. Kung maabot ang panahon nga magtae-tae ka na, magluya ka na, di na ka makatrabaho, buhion ka na mo. Taman sa panahon nga buhi pa mi. Because that is our gratitude to you for spending the best of your life with us. Oh, yon. So, among giatiman ang iyang apo, atuman na mo iyang anak, gihimo na mo siya nga part of the family, wala na mo siya gitreat nga trabahante. Because ang imong batasan makita sa imong gratitude. Okay. So I hope that we will have more time. Okay. I am very grateful to have been invited. I hope that we will be able to see each other in the future. And you can track me in Facebook, Hinaro Hapos or Hinaro Verador Hapos. And if you have questions, you can PM me in my messenger. I would gladly give you part of my time. And I leave you with my prayer and hope that all of you will be successful with good character, integrity, diligence, and the most important, gratitude. Thank you so much. Thank you, and a pleasant good afternoon to all of you.